What's up mga kahilas? Karong mga kahilas, natatarong sa Mambaling, Sinulog 2020. Nakayugi mi sa pagtutuyok mga kahilas. Tutuyok na ko si Admin D, Taas Dako Gahi, si Admin Din, si Admin K, si Brad, Dax. Mga pobre pero mga hilas, tawag mi karon og mga huda. Mga pobre pero mga hilas, yeah, mga pobre pero